Itawen ang naglabas kanitunap nuan ragsa kasman awa ni dawen ama magsina kadata taiti may sanga aldaw na idalit ka iti sakit linabanan ni patay ayat mo adi umadayo nyemanian nga ulpit ni gasa tapilit nga inyadayo ka anya pa'y serbiti biyag nuwawan kan dito'y den na matmatak taladawa kasla idikalma nga adda ka sibay ko napnuan lagipin karayo ngemanian nga ulpit ni gasa tapilit nga inya dayo naka anya pa'y serbiti biyang nuawan kan dito'y den na anya pa'y serbiti biyang nuawan kan dito'y den na. Gaman ako ni kakabsat.